Siya na siya. nara. Lapas si kamay na wa. Lapas, himbalik. Nimbalik, nisod, nibarog. Lisod, no. Nigawas ko. Gawas ka, Lisod. pagbalik nimo. buwang. Ipunit. Lisod sa bagda ka naman na si Gulam. Mas gulam. Ayo. Pre. Pre. Ay. Mayong adlaw diha. Ay, kaya nasuloy ka. Sa ilingaw nimo diha, pre. Naghipos sa mga basiyo, pre. Ay, nag-snack ka niya, na-stress, trabante ba niya. Katag ka basiyo. Awa na magay. Dili ka busy day. Dili ko busy, pre. Bagay ka. Kanindo tumalang oray. Nabitaw kay tindahan, imo bitaw gasto. Dito, so pag mo, pre. Pati mo kung ano mo ganihan na, kung katiksi mo, kadiyot ganihan na kay, saan man, nabisi yung kusindahan. Oy, problema na ka text. Ang importante na anak ko diri karon. Nanam ka kay gipabugnaw diha nga kanang tubig sa kanang Kadiyot sa kabayo ba? Tawa. Asa yung cellphone ako dito eh? Cellphone mo. Diri naman to. Ano araw to diha bisig na misunderstanding rato nimo ba? Diri na gito, pre. Wagit ko wala yung cellphone ko, pre. Diri na gito, wag yung malibot. For sure diha, pre. Taro na, pre. Wala nimo, pre. Oh my God. Singin lang nimo nga mao pag-abot ako. Ay cellphone oh, bisag pagkubuan ko nimo oh. Taro na, pre. Kaya diri na gito na ako ibutang cellphone, pre. Hipos ko ba siya, pre? Diri na itong cellphone, pre. Why na yung tao, diri hindi ko karon ikaw na dyan. Ako naman na pasangin lang nimo yun. Taro na, pre. Kaya wag diri yung cellphone ako. Bati atong cellphone na ako. Si Bati! Bago ito na ako pinalit ka, Bati! Ang akong cellphone sa muan, toit 5 kabuk ito, iPhone 13 nya manguha pa ko ato. Cellphone. Pagtarong na, pre. Tarawa na yung bungsa kay ikaw na ba? Nabibig ko masaon ni mo. Ay, binuang ito cellphone Ano man niya, oh? Nakikutante yung mga number ato, pre. Tawagan ako. Sama ka. Oh my Ay, God. binuangin ako cellphone. Bungot sa ukok ni mo nga ako man tayo. Ikaw rin tao diri, pre. Hingan hiyan yung tindahan na karon, pre. Wala yung pre. Biniyan ang ipos mo. Siyo lang tao. Ikaw rin una hinduol rin karon. Wala lagi na ako. Nice CCTV ni mo. Tanawa di ako ba nanguha di. Ano sa mo Bantay, bantay? tanaw na ko, ha? Tanawa. Bantay, ikaw ka ni, pre. Adi mo to so tanaw kung apil aron makibawan na to. Ngawat pa ko. Sa tawo no eh. Tanaw to rin ko sa CCTV. Pre, papalipad ka. Ikaw rin, pre. Unay na ko, ha? Tanawa, pre. Sangil ako. Umapay pag-abot ako dito. Makita na di aron. Posible mo nilagwa na. May ebidensya. Sige. Tara pa ni mo laptop mo dito lapan niya ta pero raman. Sa ato yun. Mas ka, mabalibad ka. Mabalibad ka na ako, pre. Why laing ginudahan ako? Ikaw, yun. Ha? Ikaw rin. Dadahan pa ko ni mga tong cellphone nga. Bag-o pa ko ning palit gahapon og iPhone 13 katong latest. iPhone 13. Naginuto ba ni mo na? Tara. Uling ka. Saan ka? Hindi nga na. Balhin pagkag ka ng internet connection. Oh no. Tanawa. Maura na si. Kuan ganihan ng lagumba nga si Kuan ba? Gulam. Nanang kana mo rin nagbalog niya sa Kuan. Nagbalog na siya kaniya sa tindahan. Tubangan. Tanawa sa una oh. Ano nagiagi na oh. Giagi pambuig. Balik oh, imbalik. Oh. Tanawa lang. Bla! Buka! Ugi punit. Siya din ko pagtalikod ako ni siya din kuha di ay. Okay, medyo ni mong laparuhon o ka napuoy. Ako pa'y pasangin lang ni mong, tanawa o ako. Maupay pag-abot na ako, gikuha ng cellphone. Ako pa'y pasangin lang ni mong, medyo ni mong, Si balik karuha. Si Gulam may kuha ni. Lahat siya, bisa pagbalik-balik ko na ni mo. Lisod, sige, nagbalik mo na ako nagkuha. Sige ka na. Siya na, siya. Lapas si kamay na wa. Himbalik. Nimbalik, nisod, nibarog. Lisod, no. Nigawas ko. Gawas ka, pagbalik ni mo. buwang. Gipunit. Lisod sa bagda ka naman na si Gulam. Mas Gulam. Ikaw, kumpiyansa mo kay kagod. Ayaw lagi na butang-butang imong cellphone sa kawas, agri gina sa suot. Kawatan ni animalin ko. Tan ni Kawatan ka na kay sa unsa na modus anak kay pambayad man na panglaki man niya. Ato to pitaw to pre. Tara na. Tara ato to pre, pitaw to. Pasimulan pa ko nimo. Sorry pre. Pre. Nya pre, kitaan mo dito. Kontak ko lagi pre. Nah, mo ni resulta. Kita pre. Saan na ko pre nga ang mga ang simpag ato pre importante kitong duha ka simpag pre na adto kontak ta sa negosyo. Sa nimo, patakam kag butang si mong cellphone good. Dito nimo sa suli butang ay kumpiyansa butang anang gawas kay na ay mga kanang mga kriwan kay kamot mga tol ba. Wa masuk kabantay nga si Gulam di des tubangan di ganyan ang hipos sa botelya. Sus. Ada kita kay CCTV si Gulam jud to. Klaro kay unsa man ta? Dapat din to. Dapat din hinampak ako eh. Hindi ko to manghilabot nga kanang
kasagaran aron pambayad sa laki man to. Pre, Sa man taon ka oy. kuwain taong yuta pre beranan kanong gabi pre. May kontak ng kutuan dito pre. Oh, may resulta nimo. Hoy, Gulam! Hoy, yan sa man! Di ko mo punitin nyo, oy, mga patignawang, mga mugbo, mga gloso! Ayun. Paminaw ba? Ang akong cellphone gikawat nimong kawatanan kanda ko. Sa cellphone sa'y kawatan, ay mo pag yun, ana, ha? Ikaw, ikinikuha sa akong cellphone doon sa akong tindahan. Never, without love again! Balibat ka Hoy! Iulit ako Pwede cellphone. mo mapriso, anak, ng inyong pamasangil ako, ha? Say priso. Kita kay ka sa CCTV. Nga ikay nagkuha dito walay lain. Ikuha ni mong cellphone. Ay pag yun, anak mo! Kay dili ko kawatan, kana si TTV, inyo haman na, mo nang dautan lang ko ninyo! Ayaw di ma. Uy, ang CCTV dito na siya mamakat. Natural kay inyo haman na! Iuli ang ako mong cellphone. Ang simpak ato may importante kay nako. Ano sa'y cellphone? Asa man dapit? Imo lagi gikuha, imo gikawat kawatanan kanda ko. Sa gagawat, wala man gumagawat. Ikaw Gulam, agbayap, kita kay sa akong CCTV ha. Iuli ang akong cellphone aron di ka na ko ipapriso. Sus, wala mo masayod no, wala ko mangawat. Kato na ato'y tao dito gani, di ba? Nagagiagi. Ngano man to? Siya mo'y tag-iya cellphone, dili to siya mo'y tag-iya sa cellphone, kaya wala niya kuha na. Pero, wala na ko kawat na. Ako lang gihipos. Say hipos. Kawat Di- ang tawag ato. Ay maron gihipos gani mo iuli, biyari. Kaya ako tag-iya to. Oh, siya tagiya ato. Ang tawag ato, dili hipos, kawat kay dili man to imuha. Wala na. Alam ma. Wala na ma. Pwede biya kay papriso na mo. Dili, ngano man, ngayon nyo man ko ipapreso, wa man ko isahan ninyo, dili ko na, tagay sa ninyo daw, buhay ang ako ang pagkatao. Dili ko pwede ninyo nanaon ninyo, kay na ako'y pangambisyon. Pangambisyon oy. Noon sa mentang. Yun na, Pambang pre mo si ay siya, ang inyong cellphone, natungod siya kung bagawa, nawa na ko niya makinganlan, akong gibaligya. Oh, Ngano imo magibaligya ka diya mo to imuha ako mo to Gulam, ako mo to Gulam. ang alang, imuha na ito, nga man nimo, post na, nagdanghak man kanya, masanginan ba ko nimo nga, nangawat. Ang natural kawat jud to kay dili man to imuha. Dili lang ito kawat. Don't not allowed me! Iuli lagi to, iuli dili kay mo ang kawat to. No, 1,000, oh! Ako na yung Wa ko may gigamit. kinala kwarta. Ang akong cellphone mo ay akong kuhaon o ang akong importanteng kontak ato. Gikinganlan kay ni nako. Imo Kay gibaligya. baligyan ako kay. Kaya sa kalibo naman lang ni. Kung sa kalibo ra akong baligya para dali na mahagit. Ayaw! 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 Asa! Asa cellphone! Asa! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.